Ngawa yun na to ron pre. Pre, ako'y pangutana pre ba? Naman. Imo atong lolo sa una, atong di champion og basketball sa una. Ano pangalan ato? Ano mo to ba? Wala mga ako gabi. Wala ing bandita basketball dito sa una pre. Lolo. Mo ditong lolo pre. Wak na may kuha na. Oh, agad dyan itukan sa kuha bang mo ditong lolo. Pangalan na akong lolo, pero ting taasag pangalan ng lolo na pre. Jaime Carillo Alex Bertobert Jr. What? Jaime Carillo Alex Bertobert Jr. Pero ting taasag Nay dagon imong lolo pre. Di man gid ako da man gid barangay Permente pre, pero nay padula na sa una. O imong lolo gid Permente ma MVP ba? Sabi man sa ingon sa panghambog pre. Wa nay kwan pre kwan. Kinaiyahan gyud na namo pre. Ay kaning kaliwat gyud namo na pre. Ano mga agod-agod pre? Adi, dili na magsilbi na agod-agod pre kay kana magmulaos na siya. Once nga masakpan ka na, mabulgar na. Kuan ka na laos ka largo ana, tiglok pa ka. Sabi no? Kuan ka na. Sabi ito imong lolo sa una bakita kong dinula na ato, liap pa imuha nga. Ay, naa may dato nga lolo sa una pre. Si lolo nako. Daliman mo nang kuan niya. Kanang butangan nagsinilas niya. Na, mutukag sa dili. Pila na ka kuan gud? 25 karom. Puros na sinilas, sinilas lang na. Yamat ra. Ay. First room, second room, taas kay building ang balay na sa una pre. Ay ka, sinilas lang na ha, 25 karom na na. Puros na na sinilas. Ay, di ka mo tuo. Sapatos ana, di ka mo tuo. Pila ka borden, pila ka sako. Pero sa akong lolo pre. Di man sa imong panghambog akong lolo pre. Sa Davao pre. O Davao lagi. Kita ka nang dakong balay diha. Amo ra pre. Kung musulod ka diha. Di ka kasulod wala kay credit card. What? Ang gate ana pre. Perting taas pre. Ano naman na kasulod niya? Murag lubi ang kataas sa gate. Nya, di ka kasulod og kuan. Kay naman na si kuan pre katong ganing pula pre nga di makitaan. Lord, pasabot ni mo pagsabot na kuan. Tumurag lister pre ba? Tumurag lister ba? At mga mga password ang Oh, nay mga password ba ang mga kuan niya? Kaning niya kanang pula nga pati dako ang balay diha. Oh, mo na balay sa akong lolo. Banay din na si mong lolo. Ang nagpuyo na iyang anak. Yang anak. Ijon sa akong mama, na siya ang nagpuyo diha karon. Kwartahan po dahil mong lolo, no? Basta tuol lang mo na mo apa ay. Lolo lang ko sa una, pre. Ano pa? Ang iyang personal kwarto, anak, pre. Di ba kung mutawag kag personal nga kwarto, isa rin yun na. Ikaw, kung pinagpuyo, anak. Kung wala mang kaya asawa galing. Pero ang personal ka kwarto niya, pre, 100 na kabuok. Ay, ikaw, ito. Pero wala na sa akong lolo, pre. Kaysa pamunan sa surya. Kung isa ka kwarto na pangalan, babae ang pangalan. Jenny. Room 1, Jenny. Room 2, Mary Grace. Room 3, Mary Jane. Room 4, Alexa. Ay, kaya mga pangalan sa babae, pre. Mga babae na niya ba? Wala lagi na sa akong lolo, pre. Una-una, pre, ha? Dili sa akong pangambog. Ang akong lolo sa una, pre, na area. Ha? 200 ka hektarya. Butanganan lag basura na. Anong area nga 200 yun? Basura na ibutang. Mas lapaw na yung lolo. Unsa ka? Una-una, 200 ka hektarya. Isa ka hektarya gamay. Kadako na samot na 200. Butanganan lag basura. Yawa, pre, na. Unsa kay kasamuha? Unang panahon gyud pre, nagyoy nahitabo. Dili mamala sa kung una-una. Although murag nakalimot nako nga naagyoy butang nga dili nako mahimong mahikalimtan sa tibuok na kung kinabuhi ni pre. About ni kanulo pre. Kauna pre. Ana siya ay 1,000 ka eroplano. Kanang tanang kuan eroplano nga napalit niya nga ginagarahe diya sa airport. 1,000 na kabuok. Kana tanan abi ni mong tao ang sakay ana. Mga basura na di ay. Di ay kargang basura ilabay. Base dito na ginalabay sa 2 hektaryas nga kuanin mo. Kay
namin na siya ikuan sa una, 1,000 ka eroplano, kargahan na po basura. Ito, isa ka, pwede to? 1,000 ka eroplano. Ay, isa kalibo kay wala ra na sa kuha pre, wala ra sa kuha ang lolo pre. Una pre, 50 ka swimming pool pre. Hugasanan lang tiil. Di ka pwede maligo. Tiil lang ang hugasan dito. Lahi pa tong kuan pre, kana maligo jud ka. Eh katuguro nang diri. Di ka Oh. sa una diri na sa. Diya sa Davao ba? Di na sa kuaro katiin man na. Oh, katiil. Davao lagi. Amo man na diya, Davao, katiil. Si kalulo naman sa mga areas lulo na ko da pre. Nakahugas kung tiin dito. Oh. Ang anong niya diha ano ito about sa lolo pre. Di na lang kumutubay guro nimo kay nakabalo jud ko ba? Nakabalo jud. Di kumkum jud nako ng kayamanan sa akong lolo sa una. Pero yung datuan na sa akong lolo pre. Oh, di ka mo tuwara. Laliman mo na pre, nagpatukod og balay pre. Perting mahala yun sa balay gid. Atop pa lang. Mahugno ng kalibutan nimo ba sa presyo? Pila pre? Di ba sa ato araw na mo ato tag mall karon. Ito kay tanaw kay sapatos dito. Sapatos niya na o kami yung presyo. Kasi 5,000 mahalaw ibutang din na nimo. Tag 5,000 na na. Pero ang kong lolo pre, ang atop pa lang sa yang balay pre, dako ba kay na yang balay. Kay naisa pa diri sa kilid. Ano pre, ano man? Ang balay sa kong lolo naisa pa diri sa kilid. Murag underground river ba? Yawa ba? Atop pa lang na pre, perti ng dollar na kayo. Laliman mo na. Atop pa. Wala man day kantidad anak ano kaingon Ato. makakuyaw kayo na. 2 billion. Atop. Ay, 2 billion ra na. Atop ra na siyang balay. Atop sa balay 2 billion. Oo, mutuo kag sa dili. Bisan tag i-research naman dia kay naka-YouTube man na naka-documentary man ang Pre. tanang mga pangitabo niya. Di ka mutuo lagi pre. 2 billion. Atop atop sa balay 2 billion. Oo, 2 billion na. Kanang atop sa balay yun. Oo, 2 billion. Grabe po, atop sa balay 2 billion. Di ka mutuo. Asa man na puyo imong lolo pre? Kabalo ka pre, akong lolo nagpuyo na. Nanan siya sa ilalom sa tulay nagpuyo. Ano sa tulay man Alam sa tulay, lalo naman mo na iyang atop. Ang iyang atop, what I mean, akong pasabot ba, ang iyang atop karon sa una, kanang tulay, sa ilalom sa tulay nagpuyo akong lolo. Ang ginahimo niyang atop kanang tulay bitaw diya sa farm perting ako Perting mahala ng pagbuhat anang tulaya pre 2 billion na. Grabe kuya, sing lolo pre. Ay, pre, seryoso pag ikaw naminaw. Pero, akong lolo pre, dili sa inyo nga pangambog pre. Kanang sinilas nimo? Kanang sinilas nimo? Ang isa ka buok ana, nagkantidad og kuan, trilyon. Ingana ka mahal. Billion? Ah, pre. Di na ni maayo. Trillion? Oh, ingani nga sinilas pre. Isa pa lang nakapares pre. Trilyon na ng isa. Di na ni maayo pre. Nagisgot ko ganiya sa atop sa akong lolo 2 billion. Karon mag trillion na ka, trillion wayayon ni. Wa na ko ilabot ko kung sa nakadato na imong lolo. Asa man ka pre?